Mga kapubri, it's me, the Organic Peace. Peace be with you. Mga kapubri, aduna ako'y mga hiwati kaniyo sa mga bagong mga YouTuber tulad ko. Ha? Kini ang ako ang i-vlog karon. Mahitungod ni sa akong usa ka amigo nga amigahan ako siya sa usa ka GC sad. Kini si June Gula-Gula. Usa ni siya nga ni-appeal po sa GC sa mga premier. Pero nahibulong ko sa ako wala ko padayon ato nga GC kay bago pa taon ko nag-vlog unya. Medyo ano jud ni siya maingay ba kanang buhaha. So ako ning ipakuan nimo June Gula-Gula, kining imong gibanggit nga tan-aw to tan-aw og tuslok sa harang, dili jud ni maayo ang imuhang gi-vlog nga party ana. So wala ka kahibalo nga daghan kay kagitakpan og kaldero nga imo pang gi-down to the earth ang mga small YouTuber. Matawag man gitag small YouTuber kay tungod sa dili man ta viral, dili man ta sikat nga vlogger. So dapat dili na lang tato ihisgot kini ako ning ipahiwati kay wala may ning istorya sa imuha ani kay kining uban sa mga small YouTuber hadlok pod mutira. Kini si June Gula-Gula dili man din ni siya kumpleto nga kuan nga pagkalalaki. So unta kung dubli magay ang atong baba, ato na lang tatong gi-close ang mga parte sa imong anak. Mo pwede man mo vlog ta og lain nga mga content pero dapat gitago unta to nga istorya kay kaning anak nga parte sa YT. Kini si June Gula-Gula ningkiat ra po ni siya og yam-yam kay kabalo be taong kadong pandemic in taon nga panahon wala may kumo sa pagbuhat ana mao ni giingon sa imong gibanggit nga nganong ni inter, di ba? Nganong ni inter ta ana. Pero dapat itago na lang jud na kay kanay bitang uban gisikreto na malanggani na nila gani buhat gani tungod sa panginabuhi tungod sa panahon karon nga pandemic lisod jud kaayo. Pero di man kita angay gid mo istorya ana kay bao kadong daghan gid kay nagdumot nimo karon tungod ana imuhang gibuhat nga giblog-vlog nimo gihimo nimong content ang imuhang inga tan-aw to tan-aw. Bisaya ra gid ako ha kay Bisaya portion ra gid ako kay Bisaya man ko usa ako nang organic ra ba kini si June Gula-Gula pareho ra pa now organic sad kaayo. Pero unta, iyan na lang tatong gitago, wa na lang ikon karon napuno na hinuong ka sa mga bashir. Sa bagay, di mo kita masikat kung wala ng bashir. Pero unta, dili maayo jud nga content nga yung ana nga i-appeal pa na nato party sa YT. Kaya ng uban gani dulo na maganig tago-tago, dulo maganig pakunik og internet connection nga tago-tago para anang gibuhat sa tan-aw to tan-aw. Og kuan putol sa harang na to katong tan-aw to tan-aw nga putol sa harang kasabot na mo ana. Pero dapat hindi niya gibuhat nga content di man sa pag-ingon nga nanghilabot ko nimo dong pero akong tambag nimo dapat di na lang tatong gikon kay uban gani na ning kamot sa walay mga trabaho na ning kamot taw sila YT para makakwarta taw nang kamot og tago-tago para makakwarta in taon. Kay sa panahon karon nga pandemic depende sa diskarte na to. Pero kini imong diskarte karon do nga imong ninggi content nga ingon ana tan-aw to tan-aw dili maayo. Di jud maayo in town. Daghan kay kagikulban sa kaldero, simpre. Daghan kay kagiputlan og panginabuhi. Kabalo ka daghan ba ang mga bata sad nga naghilak kay walay gatas. Daghan kay kagiputlan ana sa imong content. Karon pila ka buok nga nadimot nga mga vlogger. Pila ka buok? 40,000? Supit ni daghanang naghilak.
Unya sakit pug kaay taon sa ilang dibdib nga nadimot sila. Kay paningkamot taon na nila taon makakuha tag 100 subscriber, makakuha tag WH 4,000. Pinagkamutan taon. Ang uban pagay anak karong kanang nangadimot ang aibag wala pa taon na wala. Wala na nga wala pa. June gula-gula unta na konsensya unta kadung. Dili man ni sa ingon nga ako dong pare dungan mangita nga nag-vlog. Pareho man tag mga tuig nga nag-vlog. Pero ako karon kalois Ginoo wala pa man taon sad ko na nasikat no. Kay di man kita angay gid isikat kay organic raman ta. Pero dapat unta kitang mga vlogger nga small YouTuber dapat magtinabangay. Dili dapat unta nga musip-sip ta sa YT world. Kay kung musip-sip ta sa YT world kanang imong gibuhat karon nga gisip-sip ka dito sa YT world, ikaw ra man say nalipay. Kaya ang tao nga mutan-aw sa imuhang video magian magidang harang nimo. Pero unta ginuhuna pud taon ta nimo nga wala kay tao nga kulban og kaldero. Kaya ang tao sa panahon karon nga pandemic ang tao-taon nag-vlog tungod way mga trabaho. Naningkamot nga mamuni kay para yung tao makakuha og dollar. Nya karon kay naputla naman taon sila nga dimot man. Pero tinula guula taon, oy, usa na ko ka amiga na dimot tungod anang imong content. Dili ingon nga nadimot siya kay tungod lagi pud tunyuyuan pud taon nga gibuhat anang tan-aw to tan-aw kay tungod wala lagi pud mga trabaho. Daghang naghilak sa imong content taon, daghan in taong naguol sa imong content taon. Ang uban perti taong tago sa pagbuhat ana nga tan-aw to tan-aw. Pero wala nimo ginuhuna unta ginuhuna before nimo think before you talk. Unta to. English words na to ha. Kay kalisod man pud og mo istorya kadaan nya wala ka magunahuna ug unsay ugma. Unya daghan ra ba kayo nga nagkontra nimo dong. Pero tinaghanay taw nagkontra nimo karon dong. Milyon ang nagkontra nimo dong di lang ingon nga kuan lang no mga tanan nga small YouTuber. Minaliit pa taw nimo ang mga small YouTuber. Kini akong pagkontent karon dong. Pag may manidi maniingon nga pag kuan. Kakabaw ko Bisaya sad ka. Ang imong mga vlog Tagalog, pero ako Bisaya jud ko kay nahirapan ko sa kalisod mag Tagalog. So dapat giunahuna unta nato kung unsa angay istorya sa content nato. Kadaghang vlogger ba nagdumot sa imuha. Mayo untag maabtan pa nagsunod si mana ang imuhang channel. Kay kabalo ba kaning uban mga bright ba ni sila sa YT. Bright kay ni sila sa mga IT. Ako ra may bugo kay kining ako ang mga video wala man gani ni edit dito ra ni. Pero unta ginuhuna unta nimo ug unsay angay nimo. Kung angay bagid na istorya. Kay sa imong content nga ingunana tan-aw to tan-aw putol sa harang lisod. Gibanggit pa jud nimo sa imong title. Dapat di ta to nimo gibanggit sa imong title. Ako dong nakakomment ko sa imong video pero dili man masama ang akong comment. Naghimay ra ko nga daghan ka gipahilak. So daghan jud naghilak sa imuha. Dili lang kay 1,000 na naghilak. Pero daghan jud naghilak. Dapat unta karon sa imong gibuhat makaingon jud ta ang mga small YouTuber wala jud power. Kay once nga imong channel mawagtangan og harang, makaingon jud ta nga wagi kay power, wagi kay mabuhat. Kay ang Google AdSense naman jud ang Google man gid ang nagdesisyon. Nya murag sakit kay sad paminahon ba sa ubang mga small YouTuber pinaghirapan nila ili sila og banat kada adlaw para makuha ang WH nya himan-himan madimot lang. Pero sa bagay sa imong content moingon ka nga ang anong ilang gituyuan nga nagharang to harang pero understood common sense na lang unta
nga kana kay gibuhat nila na nga ilangan sila og kwarta. Pero imo mang gibulgar gud niya kani si Lulu bright back ni si Lulu bisag Bisaya pa na imong content diya makasabot man na kay daghan man na sila kaning naa sa system, daghan man sila mga robot binas Lulu. Unya nakasabot og unsay imong gipangyamyam sa imong pagkatawo nga sa imong pagkaga po ka sa imong gibati, ipadayon ka sa imong gibati o sa imong gipang istorya. Siyempre daghan jud mo dumot nimo. Karon nakakita ko sa imong video nga imong kag daghan nagdumot. Siyempre daghan jud mo dumot kay kumunsin dapat di na lang ito nimo nga iistorya ingon anak nga tan-aw to tan-aw putol sa harang. Nakasabot na siguro mo siya ako pasabot no. Pero mga small YouTuber pero dapat kini si June gula-gula dapat di lang tat siya nagpatakag yaw-yaw. Kay lisod man, lisod dong unta ginuhuna unta nimo. Pero ako sultihan ta kadong basig moingon ka nako nga ni appeal sa kuno. Wala jud ko ni appeal ingon ana. Makita man na nimo ang imuha ang akong mga views. Sa tinuod lang dugay kay ko nakadawat sa akong pin dong. Wala ko kadawat sa akong pin. Nagmanuar gitaw ko ako kakuha sa akong sakutan ni Lulu sa trisolder. Wala jud ko nakakuha. Mo nang agian ako ang dimot nga 3 months tungod lang sa pin ako. Premier may akong giapilan jud premier. Wala isang kuha na mo apila ng tanaw to tanaw. Premier ra gitaon. Mao ra gina akong giapilan. Pero niundang na kay ko sa mga GC nako sa uban nga premier kay kanang usay ma-stress puta gikan tas trabaho kapoy na kayo nya mag-proof pa ka nya. Murag gihasulan jud ko pa. Karon nga kuan arang-arang na tawo garik peace na pingping na tawo ang kutis gamay pero dong June gula-gula dapat unta dong kung pakita man nimo akong video karon dong manguan lang ko nimo nga unta wala lang tanan nimo gi yaw-yaw kay daghan kay ka gikulban sa kaldero. Perti daghan ang gikulban nimo sa kaldero gyud. Unya kabawi ka sa karong panahon na pandemic depende sa diskarte nimo gyud nato ding pagwaite. Pero mo na yung giingon nga nganong apilan nila. So ang kuan gyud ana common sense na lang unta di na lang kita mutana ngano common sense kay pandemic time baya karon ang mga tao nag-vlog tungod sa pandemic. Daghan jud kay nag-vlog karon tungod sa pandemic tungod sa mga katalagman nato na quarantine ta watay mga trabaho nya kini bing pagwaiti nato laway ra ba itong puhunan na itong mga video ug atong mga digit nya makadalar dayon ta. Pero unta magunuhuna ta sa itong mga konti ng unsay kay ngano lisod ba ya dagang kay gipahilak dagang kay gisakitan nga mga small YouTuber. Unya mga kapobre diri na lang kukutob mga kapobre og mga ayo-ayo mo mga kapobre og big shout out diha ni June gula-gula sa imong content nga napakasakit Kuya Ede. So mga kapobre diri na lang kukutob og salamat sa iyong mga pagsubaybay sa akong video og ayo-ayo mo mga kapobre og bye.